Exodo 20. Ang Diyos misulti og mao kini ang iyang giingon. Ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og laing Diyos gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos o pagsimba niini kay ako ang Ginoo nga iyong Diyos o abubhuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaapat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw pasipad-i, paggamit ang ako ngalan. Ako si Yahweh, nga inyong Diyos. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa ako ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa, gipanalanginan ko ang adlaw igpapahulay, ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan, aron mutaas ang inyong kinabuhi, diha sa yuta, nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Diyos. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo panapaw, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isigkatawo, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tawo, o sa iyang asawa, o sa iyang mga ulipon, o sa iyang mga baka, sa iyang mga asno, o sa bisan unsa nga iyaha. Sa dihang nadungog sa mga tao ang dalugtog ug ang lanog sa trumpeta ug nakita nila ang kilat ug ang nag-aso nga bukid, nangurog sila sa kahadlok ug nagpaantaw sa layo. Miingon sila kang Moises, "Sulti kanamo ug namamati kami, apan ayaw pasultiha ang Diyos kanamo aron dili kami mga matay." Si Moises miingon sa katawhan, "Ayaw kamo kalisang, kay mianhi ang Diyos aron pagsulay kaninyo, ug aron magpadayon kamo sa pagbaton ug kahadlok kaniya aron dili kamo magpakasala." Apan ang katawhan nagpaantaw lang gihapon sa layo, ug si Moises lamang ang miduol sa dagtom nga pangano diin didto ang Diyos. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Ingna ang mga Israelita, nahibaluan ninyo nga ako nakigsulti kaninyo gikan sa langit. Ayaw kamo pagbuhat og mga Diyos nga plata o bulawan aron inyong simbahon uban kanako. Paghimo kamo halaran nga yuta ug anha ihalad ang inyong halad sunugon, ug ang inyong halad sa pakigdait, ang inyong mga karnero ug mga baka. Simbaha ako sa dapit nga itudlo ko kaninyo ug muanha ako kaninyo ug panalanginan ko kamo. Kung maghimo kamong halaran nga bato alang kanako, ayaw gamita ang mga bato nga sinapsapan, kay kung kadapatan kinig silsil, gihimo ninyo kini nga dili na angay kanako.
Ayaw kamo pagtukod og halaran, alang kanako nga may mga hagdanan. Kung buhaton ninyo kini, makita ang inyong pagkahubo, inigsaka ninyo niini.